Nakadawat og financial assistance, grocery packs, shirts, bola, relo, sapatos, bisikleta ug cellphone ang mga nasunugan sa Barangay 23-C Davao City atol sa pagbisita ni Senador Bongo sa lugar. Mihangop sa senador ang mga nasunugan ug nagpasalamat sa ilang nadawat nga assistance niadtong Sabado, Mayo 16, 2026. Tungod sa nahitabong sunog, nanawagan kini og panaghiusa sa mga residente ug gipasabot sa mga tawo nga ang gihatag nga assistance gikan sa iyang personal nga kapasidad nga ginabuhat na niya kaniadto pa una siya nahimong opisyal. Kapila na kahigayon nga nasunugan ang mga residente sa lugar o kasikbit ni ini nga barangay. Busa angayan lang sumala digo nga palig-unon ang kahibalog fire prevention measures hilabi na nga naagihapon ang risgo sa sunog ug ubang emerhensiya. Apil sa palig-unon ang disaster response capabilities nga mag-angkla sa Republic Act 11589 kon ang Bureau of Fire Protection Modernization Act of 2021 nga si Senador Go ang principal author ug co-sponsor diin ang balaod naghatag og 10-year modernization program alang sa firefighting capacity pinaagi sa improved equipment, personnel ug training. Gipasabot sab niini ang ubang balaod nun nga iyahang giduso sa Senado sama sa Senate Bill number 173 kun ang pagmugna og Department of Disaster Resilience Act, Senate Bill number 415 kun ang Rental Housing Subsidy Act o ang paghatag og rental assistance alang sa mga informal settlers o mga biktima sa mga disasters ug ang Senate Bill number 669 kun ang Hazard Pay for Disaster Response Act. Moabot sa 466 ka mga pamilya ang nasunugan niadtong Mayo 8, 2026 sa Barangay 23-C ang nahatagan og hinabang sa Senador Paul Palacio. Newsline Philippines, stay safe.